Likod, nakadungog mo? Mayong gabi eh. Salamat. Mga igsona ko, abi ninyo, kining atong pagpasakop sa DDR Church of Promise in the Philippines Incorporated, dili kini siya tinumutungo. Number one, kita ang mga tao gipaila sa tinuod-anay nga Dios. Kita na ang mga tao nga gipaila sa tinuod nga manunubos. Tungod yan ang mga igsuna ko, kung akong mainumduman ka ng halos libuan ka mga pagtuo sa tibok ng kalibutan, dunay usa ka bahin sa kasulatan nga makapasubok. Alang nako. Tungod kay sa kadaghan magpahayag, sa kadaghan magwali, o magpamatuod nga sila mga tinunan ni Kristo, sila mga nakailaw Diyos. Apan kung atong sugdan, kinsa ang mga tinuod nga mga ministro o mamumulong sa atong Ginoong Diyos o sa atong Ginoong Kristo. Atong paminawan mga igsuna ko ang nakasulat sa unang Korinto kapitulo 1 kapitulo 4 versikulo 1. May gabi sa tanan, labi na sa atong amahang pangalan Papa DJR. Wishing you pa wonderful day. 1 Korinto 4:1. Mao kini ang paagi unsaon sa mga tao sa pag-isip kanamo pagaisipon kami ingon nga mga ministro ni Kristo ug mga piniyalan sa mga tinago sa Dios. Mga igsuna ko, hayag ug tataw kaayo ang pahayag kanato sa usa ka bahin sa kasulatan nga gisulat ni Apostol Pablo. Mga igsuna ko, kini pagka-ministro o piniyalan para mahimong sinugo sa pagpahayag sa pulong sa Dios, doon na kini siya kalaki nga mga tinago niya. Tungod yan ang mga igsuna ko, ang mga mamumulong nga nagpasalig nga sila makaluwas. Apan, kung wala sila gipiyal nga tinago sa Dios, mahimong kapakyasan ang tanan. Abi yung mga igsuna ko, kung sa kining kabililon kining tinago, nga bigibiyal sa usa ka mamumulong ni sa atong Ginoong Kristo, mato pa sa nakasulat sa Pinadayag 2:17 mga igsuna ko atong patalimhugan. Pinadayag 2:17. Ang adunay igdulungo kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaogon pagkahatagan ko sa mana nga tinaguan. Mga igsuna ko, unsa kabililhon ang mao nga gipiyal sa iyang mga mamumulong, ang paghatag ug katungod ug ang ilhanan mana nga tinaguan. Kamo ba mga igsuna ko nakadawat mong mana nga tinaguan? Kung kita nakadawat sa mana nga tinaguan gikan sa Dios, buti pasabot ang nagwali kanimo, ang nagtudlo kanimo, usa ka piniyalan nga tinuod sa atong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Kristo. So, mga igsuna ko, kining mga kaalang nga gipaambit kanamo, among ginagmay paghatag para ang matag usa kanato makatakon nga mapanghawiran kini nga maligod luyo sa madanlog nga kalibutan. Kay sa panahon nga kita magluya, musulod ang mga laing pagtulunan, igo ra kita mingon nga tinuod bitaw no, sakto gyud, nakasulat gyud. Wala mga nagitudlo sa amo, di ba? So mga igsuna ko tungod niya na dili na to paghatagan o gigayon ng atong mga pagtuo masulod
sa dili mga maayong pagtudlo. Kaya kung sundan nato ang unahan nga gitsunan nato, kapag kadunay muduol sa inyong panimalay kunya magwali, dili sama sa giwali sa mga apostoles, bisan pa ang paglamano, ayaw ninyong lamano, kaya makaambit mo sa ilang sala. Pero sa ato, pinapilira ta, wala na problema. Lamano, balag kayo sa gatos, okay lang. Okay, welcome pag inatog maayo, kisnakon pag itog maayo. Bugnaw, init, papilion pa. Pero okay lang na mga igsoon ako kay kanako sa kagawi nga maayo. Tungod niya na mga igsoon ako, akong balikan nga kining pagtuo, magipiyal sa ato sa Dios, dili kani minugna-mugna o tinumutungo o katang isip. Kung dili, pinasubay kini. Una, sa usa ka magwawali nga piniyalan sa tinago sa Dios. Unsa ang iyang ipiyal, number 1 kanang iyang manang tinaguan. Ug ang sunod niya na usa ka gamay nga bato nga puti nga sinulatan sa pagungalan nga walay makapasabot bisan kinsa gawas sa nagadawat nini. Kapag kanaan ka nato mga kaigsunan nako, buti pasabot matuman ka nato ang nakasulat sa Mateo 3:11 nga ang pagpakasabot may tungod sa gingaran sa langit nga usa ka tinaguan na kanimo kanako o kanatong tanan. Salamat sa atong pagpaminaw. Hinaut nga doon na kita nasabtan. Maayong gabi po sa Ilihan sa lahat sa isa kapagmulong, labi na sa isa nga po sa mga pagpasabot sa nakasulat sa rin. So, agi sa pagpagay mo tao mo na isa sa mahalad sa awit, atong sugaton sa Ako maghahalad sa akong awit, akong yukuha kong kaugaling mga to sa atong balaan nga mga anak ug Espiritu Santo, ingon man sa atong patong Senior Santo nato, ug sa atong amahan Papa Gigi Arpa, birthday, o kanang magayon na may gabi.